Karong bespera sa Pasko, kamatikdan nga walay dagsa sa mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal. Ani ang report. Bispera sa Pasko, apan mingaw ug halos walay makitang mga pasahero dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal sa Ecoland, Davao City. Layo ra kung itandi sa dagsa sa mga pasahero karong panahuna ni adtong miaging tuig. Sama niining usa ka pasahero nga luyo sa hulga sa COVID-19, miuli gayud aron sugaton ang Pasko kauban ang pamilya sa Digos City. Balaka good ma'am, pero mas importante man gud ang pamilya god. Magkauban-uban karong Pasko ba may na lang. Sumala sa management sa terminal, may kunhod gayud og 80% ang ihap sa mga pasaherong midagsa karong tuiga sa bispera sa Pasko kung itandi sa miaging tuig. Karon na nga hapon, gamay na gyud kaayo ang ato ang mga pasahero nga mosakay. If we're going to compare gyud last year, ma'am, I think dako jud kayo ang pagkunhod. Hugot gihapon ang ginapatumang seguridad ug pagbantay sa pagpatuman sa health protocol sulod sa terminal. Ato agyod nga ginasiguro nga ma-implement gihapon nato ang ato ang mga health protocols nato, the guidelines and policies nga gipagawa sa ato ang mayor. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.